Sa ngalan samahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panagiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Mayong gabi kanatong tanan. Welcome ang Santos Kamisa ng ikalimang Domingo sa Kwaresma, Anticipated Mass. Di nato kini ihalat masalamat sa Dios sa mga grasya nga tumadawat, labi na sa kalampusan sa atong bisalog na kapistahan sa atong mahal na patron, Senior San Jose. O sulit Santos Kamisa atong iampo na ang Dios mohatag kanato sa grasya, labi na sa pagkakus sa mga pagsulay, sa mga kasakit, isip, pagsunod sa dalan ni Kristo. O sulit Santos Kamisa ito pong iampo ang healing and fast recovery of Salvacion Labilia, and also for the soul of Father Case Winkels, MSc, and Walter Hilton. Ug mga igsoon, aron kita maandam sa pagsaulog ng Santos nga Misa, atong pagahinulsulan ang atong mga kalampasan nga nabuhat. Nagakumpisal ako sa Dios nga makagahom sa tanan. Ug kaninyo mga igsoon, kay nakalapas sa kudakubuyamot sa hunahuna sa pulong sa buhat, ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton. Kaya akong dakong sala, busa nangamoy ako kang Santa Maria, kanunay ulay. Sa tanang mga anghel ug mga santos, ug kaninyo mga igsoon, aron nyo kay ampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Mag-ampo kita. Nangamuyok kami, Ginoong Diyos namo, nga sa imong panabang magkugi unta kami paglakaw, diha niya ng gugma nga nagapasibot sa imong anak, sa pagtugyan sa iyang kaugalingon, tungod sa iyang gugma sa kalibutan. Kini among ipangayo, pinagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi gariban kanimo sa Espiritu Santo, Diyos nga usa hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Jeremias. Nag-ingon ang Ginoo, taliabot na ang panahon nga maghimo ako bag-ong kasabutan uban sa katawhan sa Israel ug sa Huda. Dili kini sama sa kasabutan nga gihimo ko uban sa katigulangan nila sa dihang gikuha sila gikan sa Ehipto. Wala nila tumana ang maong kasabutan, bisan og ako ang ilang Ginoo. Ako ang Ginoo, ang nagsulti niini. Inig-abot ni atong panahon na,
Mao kini ang kasabutan nga himuon ko uban sa katawhan sa Israel. Ibutang ko ang akong sugo sa ilang kaisipan ug isulat ko sa ilang kasing-kasing ug mahimo ako nga ilang Dios ug sila akong katawhan. Ako ang Ginoo, ang nagsulti niini. Dili na kinahanglan nga tudluan ang usa ka tawo sa iyang katagilonsod bahin sa pag-ila sa Ginoo, kay silang tanan makaila naman kanako. Gikan sa labing timawa ngadto sa labing inila, pasayloon ko ang ilang mga sala, ug dili ko na hinumduman ang ilang mga kasaypanan. Ako ang Ginoo, maoy nagsulti niini. Ang pulong sa Ginoo. Isa ang akong kasing-kasing, O Diyos. Kasing-kasing, O Diyos. Kaloy ako, O Diyos, diha sa imong kaluoy. Sa kadako sa imong kaluoy, papasa ang akong kalapasan. Ugasi akong maayo sa akong kasaypanan, ug linisi ako sa akong kasalanan. Isang akong kasing-kasing, O Diyos. Sa kamalinis nga kasing-kasing, gamaa dinhi kanako, O Diyos. Ug usa ka makanunayong espiritu, pag-uha sulod kanako. Ayaw ako isalikway sa imong atubangan. Ayaw kuhaa kanako ang imong balaang espiritu. Ibalik kanako ang kasadya sa imong kaluwasan, ug padayon na dinhi kanako ang maayong espiritu. Tudloan ko ang malapason sa imong mga dalan, ug ang mga
mamaling kanimo. Isa ang akong kasing-kasing, O Diyos. Pagbasa gikan sa sulat ngadto sa mga Hebreo. Sa dinhi pa siya sa kalibutan, nagampo og nangliyoko si Jesus uban sa makusog nga pagtuaw og mga luha ngadto sa Dios nga may gahom sa pagluwas kaniya sa kamatayon. Tungod kay mapaubsanon og buotan man siya, ginugog siya sa Dios. Apan bisan siya mao ang anak sa Dios, nakaton siya sa pagkamasinugtanon, pinaagi sa iyang mga pag-antos. Sanglit na hingpit man siya, nahimo siyang tinubdan sa dayon nga kaluwasan, alang sa tanan nga masinugtanon kaniya. Ang pulong sa Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Kinutlugikan sa Ebanghelyo sumala ni San Juan. Pipila ka mga Grego nahiuban ni adtong nanungas ngadto sa Jerusalem aron pagsimba sa panahon sa pangilig. Miduol sila kang Filipe nga taga Betsaida sa Galilea ug mingon, Sir, buot kaming makikita kang Hesus. Busa miadto si Felipe ug misugilon kang Andres, ug silang duha nangadto kang Hesus ug ilang gipahibalo siya. Si Hesus mitubag kanila, ang takna may abot na ng anak sa tao pasidunggan pag-ayo. Sultihan ko kamo, ang usa ka lugas nga trigo magpabilin nga usara gayud ka lugas gawas kung kini ipugas sa yuta o mamatay. Kung kini mamatay, mamunga kini daghan. Ang magmahal sa iyang kaugalingong kinabuhi mawad ang Ginoo niini, apan ang dili mahinugon sa iyang kinabuhi niining kalibutana magpatunhay niini alang sa kinabuhing dayon. Ang buot mag-alagad kanako, kinahanglan musunod kanako, aron kun hain ako, atoa usab ang akong sulugoon. Ang akong amahan magpasidungog kaniya nga mag-alagad kanako. Nabalaka ako ug unsa may akong isulti, moingon ba ako, amahan, ayaw ipadangat kanako kining taknaa? Dili. Kayang hinungdan sa akong pag-anhi,
mo ang pagdawat nining takna sa pag-antos. Amahan, pasidunggi ang imong ngalan. Unya may tingog gikan sa langit nga nagkanayon, gipasidunggan ko na kini, apan pasidunggan ko kini pag-usab. Ang mga tao nga nagbarog dito, nakadungog sa tingog og mingon sila, midalugdog man. Ang uban mingon, may anghel nga misulti kaniya. Apan si Jesus mingon kanila, dili tungod kanako misulti kining tinguga, kundili tungod kaninyo. Karon mao ang panahon nga hukman ang kalibutan. Karon palagputon ang nagmando nining kalibutana. Ug kun iisa na ako gikan sa yuta, kabigon ko ang tanang tao ngari kanako. Sa pagsulti niya niini, iyang gipasabot ang matang sa kamatayon nga mudangat kaniya. Mga igsoon, ang Ebanghelyo sa Ginoo. Mayong gabi kanatong tanan. Sa pag-abot sa mga kalisdanan, problema, krisis sa kinabuhi, mudagan ka ba? Mutalikod ka ba? O imong atubangon? In your difficulties, troubles, crises, problems, are you going to run away or face it? Mga kaigsunan ko din ni Kristo, ang mga pagbasa o ang Ebanghelyo nini ikalimang Domingo sa Kwaresma nagpamatuod sa realidad sa pag-antos o kamatayon. Na para kang Hesus, kining kamatayon kinahanglan iyang gakson. Na para kang Hesus, kining kamatayon iyang pagadawaton aron matuman ang iyang misyon nining kinabuhi. That for Jesus' death must be embraced and accepted so that His mission will be accomplished. Nga niini lamang iyang kamatayon kita mahimong maluwas. That it is only in dying that He will save us. Sungod kay ang pag-abot ni Jesus dinhi sa kalibutan nga nahimo siyang tao, the Word was made flesh, dili lang kutob ang iyang tahas nga nakikuban siya kanato, mas naapay sumpay niya ng tahas, niya ng misyon, ang paghalad sa iyang kinabuhi, ang pagpakamatay para sa atong kaluwasan. Magkaigsunan ko din ni Kristo, aron masabtan pagayod nato kung unsa ang kamatayon o pagkabanaw. Si Kristo may gamit ini mga pulong, gamit ang simbolo sa liso sa trigo. Na kung kini ipugas sa yuta o kini mamatay, mamunga og daghan. Pero kung dili kini ipugas, magpabilin lamang kini siya na liso. Mao sa atong kinabuhi makaigsunan ko ni Kristo, nga sa atong paglawig nining kinabuhi, kung nagpadayon kita sa paghawid sa atong mga kasukok, sa paghawid sa atong mga garbo, sa paghawid sa atong mga sala, sa paghawid sa atong mga bisyo, sa paghawid sa atong pagkahakog,
dili gayud kita makapamunga og daghan. Dili gayud nato masinati ang kabag-uhan o dili kita makasinati sa pagkabanaw. Mao nga ang invitasyon kanatong tanan nining panahon sa Kwaresma sa pagtan-aw unsa man na mga pagsulay sa atong kinabuhi, mga kalisdanan sa atong kinabuhi, mga problema sa atong kinabuhi, mga issues sa atong kinabuhi nga kinahanglan natong atubangon dili talikdan. Nga kinahanglan natong gakson dili ibutang na walay kwenta. We need to embrace and accept those sufferings, issues, problems in our life for us to experience transformation, for us to experience resurrection in our life. And most of all, for us to bear much fruit. Mao nga kita gitawag nga aron kita makapamunga og maayong bunga, aron magakos nato kini mga pag-antos, kini mga krus sa atong kinabuhi nga naa ang pagtuo. We need to let go. We need to learn the dying experience. Ang pagkamatay sa atong kaugalingon, ang pagbuhi sa mga butang nga magdala kanato pahilayo sa Dios. Ikana ang mga butanga dili kana magdala kanato ngadto sa kaayuhan, ngadto sa kabaguhan, ngadto sa kabanhawan. Mao nga makaigsunan ko dinhi Kristo, aduna ko'y tulo ka pabalon. How in dying and letting go, nga mahimo kitang mabungahon, nga mahimo kitang mga tinuray nga anak sa Dios. First nga pabalon, atong timanaan, it is only in dying to ourselves that we begin to live. Nga sa atong pagkamatay, sa atong kaugalingon, diha makasinati kita kung unsa ang pagpakabuhi. Sama sa pan nga gipikas-pikas, aron kini ipang apod-apod. Sama sa kandila, kinahanglan siya maupos aron makahatag siya kahayag. It is in dying to oneself that we start living. Mao kini ang imbitasyon kanatong tanan. Ang pag-atubang sa mga pagsulay, krisis sa kinabuhi, nga naa ang pagtuo sa Dios. Nga naa ang pagsalig kaniya. Ikaduha nga pabalon, sa atong pagpangita kung saon pag-ila o pagsunod kang Kristo, we need to look and follow the way of the cross. Nindot kayo ng atong pasiunang awit, dili sayon ang pagsunod kang Kristo, daghang tunok ang atong pag-aagianan. That's the way of the cross. That's the phase of embracing and accepting our own dying to oneself. Mao kana ang hulagway kung saon pagpakamatay sa atong kaugalingon aron adunay bag-ong ikaw, bag-ong pag-asa, bag-ong paglaom. The way of the cross is the only way to follow Jesus. Dili kita makasunod sa lakang ni Kristo kung kita mahadlok mag-antos, kung kita mutalikod sa mga pagsulay, mga problema sa atong kinabuhi. The way to the cross. Ikatulong nga pabalon,
By living and dying, we are given opportunities to produce much fruit. Nga sa atong pagpakabuhi, niining kalibutan nga na ang Diyos, sa atong pagpakamatay, sa atong kaugalingon, mao kini ang mga panahon nga kita makapahunga ug daghan nga bunga. Nga kita magpalahom sa atong relasyon sa atong isigkatawo. Nga kita magpalahom sa atong relasyon sa atong pamilya. Nga kita magpalahom sa atong relasyon sa atong makakagaho. Mao nga makigsunan ko din ni Kristo sa atong pagkakos sa cross, sa atong pagdawat sa mga pagsulay sa atong kinabuhi. Diha masinati nato kung unsa ang pagkaanak sa Dios, kung unsa ang pagsunod kaniya. Amen. Palihog manindog ug ato ipadayag ang atong pagtuo. Kitang tanan, nagato ako sa Dios ang Amahan makagahong sa tanan, magubuhat sa langit ug sa yuta, ug ang Jesucristo ang anak nga bugtong Ginoo nato, nagipanampun sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa cross na matayo gilubong, mikunsad sa mga minatay, sa katulog kaadlaw na banhaw, misaka sa langit, nagalingkod sa tuo sa Dios, ang Amahan makagahom sa tanan. Gikan dito mo balik saron sa paghukom sa mga buyo sa mga minatay. Nagato ako sa Espiritu Santo, Santa Iglesia Katolika, sa kabitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas, o sa kinabuhing dayon. Amen. Pag-ampo sa katawhan. Pinagi sa pagkamatay sa kaugalingon, kita nataw ngadto sa kinabuhing walay katapusan. Dina sa maong espiritu sa pagdili sa kaugalingon o pagbinitensya, moadto kita karon sa amahan diha sa pag-ampo sa pag-ingon. Among langit nung Amahan, kaluy-i kami. Among langit nung Amahan, kaluy-i kami. Nga magmapuslanon ang tanang grasya, nga gitinguhang ihatag sa Dios. Kanato niining panahon sa Kwaresma, mag-ampo kita sa Ginoo. Among langit nung Amahan, kaluy-i kami. Nga ang makanunayang pagkamatinumanon sa tanang magtutuo, sa tibuok kalibutan, magkabig sa madili magtutuo, ngadto kang Kristo, ang tinubdan sa walay katapusang kaluwasan, mag-ampo kita sa Ginoo. Among langit nung Amahan, kaluy-i kami. Nga ang mga masakiton nga nataptan ni ining COVID-19, makabaton na og hingpit nga kaayuhan, mag-ampo kita sa Ginoo. Among langit nung Amahan, kaluy-i kami. Nga ang mga nag-alagad sa mga masakiton ug ubang gutom sa katilingban, makabaton kanunay og grasya sa paglahutay ug nga mapanaligdan sila, mag-ampo kita sa Ginoo. Among langit nung Amahan, kaluy-i kami. Nga ang sulugoon sa Diyos, Joel Chevalier, MSc Pari, Teofilo Kamumot, Obispo, mabayaw na sa kadungganan sa altar, mag-ampo kita sa Ginoo. Among langit nung Amahan, kaluy-i kami. Nga ang mga mihalin, labi na sa gipamisahan karon, makakita na sila kang Hesus, mag-ampo kita sa Ginoo. Among langit nung Amahan, kaluy-i kami. Sa hilom at ipadangat sa Diyos ang atong mga personal na mga katuyuan. Mag-ampo kita sa Ginoo, among langit nung Amahan, kaluy-i kami. Ginoo sa tanang binuhat, dungga ang mga pag-ampo nga among hiusa, diya sakripisyo nga gihatag sa imong anak, isip iyang bag-o ug walay katapusang kasabutan, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo.
Mga igsoon, pagampo karon ako inyong sakripisyo daw watunong ta sa Dios nga mahan magagawon sa tanan. O Diyos nga makagahong dungga kami aron ang imong mga alagad nga imong gibuhong sa mga pagtulunan sa Kristohanong pagtuo, mahinluan sa mga sala, pinagi sa gahom na ining sakripisyo. Kini among gipangayo, pinagi ni Kristo nga among Ginoo. Ang Ginoo mana kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Santos nga mahan Dios nga tunayog makagahom sa tanan. Angay matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay sa tanang dapit kay pinagi sa pagbansay sa mga buluhaton sa Kwaresma. Nagabadlong ikaw sa among mga bisyo. Nag-isa sa among makasing-kasing anak kanimo o naghatag ka namo sa kusog ug ganti. Pinagi ni Kristo nga among Ginoo. Pinagi kaniya nagadayeg sa imong kahalangdon ang tanang mga anghel sa kalangitan o nagasaulog sa niusa nga kalipay uban kanila nagasangyaw kami sa imong himaya duyog silang walay puno nga pag-awi. Santos nga Ginoo Diyos sa Santos yun ikaw Ginoong tuburan sa tanang kasantos ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kinalang kanamo nga lawas ug dugo ni Kristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan mipasalamat kanimo mipikas ug mihatag nini ngadto sa iyang matinunan ug miingon dawat kininyo nga tanan ug kana kay kini mo nga akong lawas nga itugyan alang ka ninyo. Pasamang pagitapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag nini ngadto sa iya matinunan ug miingon, dawata kini og panginom ka mga tanan gikan niini, kay kini mo ang kalis sa akong dugo, sa bago ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga ula alang kaninyo alang sa tanang mga tao, aron mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom ka nako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Kristo naman, si Kristo mo balingan. Arong paghandom sa kamatayon ng pagkabanhaw ni Kristo, naghalad kami kanimo mahanin pan sa kinabuyog kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay mo kaming giisip na ngayon nga moatubang ug inahan nga ulay sa Dios uban ni San Jose yang bana uban sa mga apostoles ug sa tanan mga santos
nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan, uban kanila ikaw nga daygon ug ikaw nga himayaon, pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, gihatangan na kanimo makagahong amahan. Diya sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanan dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Uban sa buhing pagtuo at pagasangpito ng atong amahan, ug atong gamito ng mga pulong itudlo kanato sa atong manunubos. Amahan namo nga anaa sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, umabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta, mayroon sa langit. Ang kalanon ng sa matag adlaw, ihatag ka namo karon adlaw, upang sayuhan kami sa among mga sala. Mahimong na kami nga mapasayo sa mga nagasala kanamo, o dili mo kami itukyan sa mga panulay. Inunuan sa kami sa damutan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga mo kaming lawason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalakay kami kanunay sa sala ug melayo sa nang kasamong. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Ang gahom ug ang himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Ginoong Jesucristo, ningon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, nga akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayotan awang ang mga sala kung nilang pagsalig sa imong simbahan ug sibo sa imong kabubuton, hatag kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Ipakita tang atong panaginig sunay, kalinaw, peace be with you, peace.
Mga igsoon mo kini si Kristo ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan mula nang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. palihog manindog. Mag-ampo kita. Nangamuyo kami makagahong nga Dios
Aron sa kanunay mahilakip unta kami pagkaihap uban sa mga bahin sa inglawas ug dugo nga among gikalawat. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo nga among Ginoo. Palihog manlugod ug atong pangajion ang orasyo imperator. O Dios, among amahan, midangog kami kanimo diha sa among panginahanglan. Nangayo sa imong panalipod batok ka sakit nga COVID-19 nga mihasi karon ug gani mikalas na og mga kinabuhi. Nangamuyo kami nga imong giyahan ang mga tawo gitugyanan sa pagpangita og tambal ni ini nga sakit. Aron masumpo na ang iyang pagpanakod. Panalipdi ang mga eksperto bahin sa panlawas. Aron padayon sila nga mag-alima sa mga masakiton, inubanan sa kamaayo o kamaluluyon. Nagampo kami alang sa mga naigo nini nga sakit nga mahibalik sila dayon sa ilang maayo nga panglawas. Panalipdi sila nga nag-amo Manila. Ihatag ang dayon nga pagpahuway kanila nga mitaliwan na. Hatagi kami sa imong grasya nining panahon sa kalisdanan, aron padayon kaming magbudlay alang sa kayuhan sa tanan o pagtabang sa mga nagkinahanglan. Nangaliw po kami sa mga pagkatap nining maong virus, sa ingon mahanaw na usab kining among gihambing kahadlok. Kini among gipangayo pinagi kang Kristo nga among Ginoo ug imong anak, nga buyog hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios sa kahangturan. Amen. Ubos sa imong panalipod o santos nga inahan sa Dios, nagadangog kami ayaw tamaya ang among pangaliya. Inunuwa luwas sa kami sa mga katalagman o mahimayaon bulahan nga Berhen. Amen. O mahal nga Senyora sa kayuhan sa mga masakiton, San Rafael Arcangel, San Roque, San Lorenzo Ruiz, San Pedro Calungsod, San Jose among patron. Karon atong pangajion ang hinumdumi. Hinumdumi among mutya sa mahal nga kasing-kasing ni Jesus, ang katingalaha mga butang nga gihimo sa Ginoong anak kanimo. Gipili kaniya nga iyang inahan, gipadul kaniya sa iyang cross, gipaambit kaniya sa iyang himaya, gipatalinghugan niya ang imong pag-ampo, ihalad mo kaniyang among mga pag-ampo sa pagdaig ug pagpasalamat, ihatag kaniyang among pangamuyo, papuya kami sama kanimo diha sa gugma sa imong anak, aron maabot kanamo ang iyang gingharian. Aga ka ang tanang katawhan ngadto sa tinubdan sa buhing tubig, nga nagatubod ikan sa iyang kasing-kasing, nagpakailap sa tibuok kalibutan, sa paglaom kalawasan, katarungan ug kalinaw, tanawa among pagsalig kanimo, tubagang among pag-ampo, ipakita kanunay kanamo nga ikaw ang among inahan. Palihog malingkod para sa mga pasalamat o pahibalo. Update sa Convent renovation sa solicitation nga atong ipahigayon. Karong simana nakadawat kita nila Lorna Formentira 1,000, Linlin Gonzaga 1,000, Mr. Mrs. Elmer Fuentes and family 500, Jose Kelly Eden Maglasang 5,000, Elmer Olofernes and Keno J. Cobenza 500, Salde Wenceslao 500, Ana Ruth Maningo Gonzaludo 5,000, total of 13,500. Daghang salamat sa nihatag og alcohol o face mask gikan nila Jundi Nodalo and family. Daghang salamat sa inyong pagkamangyatagon sa gihapon o kinsa katong mohatag sa inyong donasyon, palihog lang pagduol sa opisina. Third Sunday Flower Donors, Samuel Sheila Marie Moneda, Eraf Mene and family, Virgilio Vincia Muanya, Rene Mary Ann Sampan. Pahibalo. Karong umabot nga Domingo, Marso 28, 2021, mauna ang bindita sa Lukay. Ang pagbindita himuon sulod dinhi sa simbahan sa mga santos nga misa sa alas 6:30 sa buntag, alas 9 sa buntag ug alas 4:30 sa hapon. Palihog manindog. Ang Ginoo manaa kaninyo, manalangin kaniyang Dios nga makagahom sa tanan,
ang Amahan, Anak, Espiritu Santo. Amen. Nahalat na atong santos na misa, atong dado ng gugma, kalinaw ni Kristo, sa atong tagsa-tagsa ka kinabuhi.